Ma'am Arado is now guiding one of the learners here in Vicente Flores Memorial Elementary School as we welcome the first day of the limited face-to-face classes Division of Oroqueta City. Ngayong buntag atong hinabion karon ang school head sa Vicente Flores Memorial Elementary School, si Ma'am Annabel. Ma'am Annabel, good morning. Good morning. Good morning Tanan. Good morning, Sir Chief. Ma'am Annabel, unsay imuhang gibati ning unang adlaw sa pagbukas nato sa expanded limited face-to-face classes? Kanang unang adlaw sa ito ang standard limited face-to-face classes. Nalipay tayo po. Kauban sa mga maestra nang sinabot na at bataan karon. Kauban ilang mga ginikanan. Unsay imuhang mensahe para sa mga ginikanan nga mingkuyog sa mga bata? Para sa mga ginikanan nato, punta magpadayon kini nga kada adlaw mahatid nila ang mga kabataan nato para maprosedigid ato mga kabataan nga mosulod sa atong limited face-to-face classes. Salamat, Ma'am Annabel. Salamat. Usa sa to ang mga Public Schools District Supervisor, si Sir Tammy, sayo nga midangat dinhi sa Vicente Flores Memorial Elementary School. Sir Tam, good morning. Good morning, Sir Chief Francis. Ning unang pagbukas nato sa expanded limited face-to-face classes, Sir Tam, imong mensahe para sa ginikanan o sa eskwelahan? Una, ato magaingon sa itong mga ginikanan na hinaot nga ang atong kaikad sa pagpadala sa atong kabataan sa pagtungha sa tanang mga tulungaan sa District 8, no? Sa Tabuk Integrated School, San Vicente Bao Elementary School, Sibukal Integrated School, Talik Elementary School of diri sa Vicente Flores Memorial Elementary School nga magapabilin kini hantod nga mahuman ang ato ang tuig tinitungha 2021-2022. Hinaot nga ato yung pagkasundod ang kanang mga health protocols o sa tanang mga school heads and teachers sa ato mga tulungan. Congratulations for doing your part para maka-apply na kita ng limited face-to-face classes. Daghang salamat, Sir Tam. Good morning. Morning. Ginikanan dinhi sa Vicente Flores Elementary Memorial School ato ang pagahinabion. Madam, unsay ato ang ngalan? Unsay grado sa atong bata? Kinder. Unsay imong gibati ning unang adlaw sa pagbukas na to balik sa pag-eskwela? Salamat po, sir. Face-to-face. Mayroon akong anak. Kay galon, kagat-on. Kay lahir naman ko sa balay. Sir, magtudlo ang ginikanan. Magmudyon. Kay dili kayo mamina ang baka. Kaya kaputom sila. Balaw kag-adjust nga. Pag-ano din mo sila pamagi nga mo answer. Dili ko ma-answer akong anak ko. Dili ko mag-guide. Salamat kayo. Mayong buntag.